Ay, tao deh. Yan, ay. Ayan o. Wala lilihok yan ba? Ha? Bago na daw niya. Red. Si Aranto yan ba? Ay, ikaw storya yan. Tama mo sa likod doon. Kami sa ano, Uniqlo. Mariat
tindahan si Uniqlo. Galing niya, mga prutas. Ako na tumakas. Ako na, kuwan. Tumakas. Pwede ka rin sa anak ko.
Ah, Brian. Alas, Brian. Good. Oh.
Kiss. Like, hilig di ka kay sauna ba? Kanino mo nag-ali ka sauna kiss, no? Ha? Okay, ba? Hilig ka na sauna. Pagkartog na ganaan ko sa asalto. Wala ka pang bago ni mo, Kes? Cellphone?
sa kuno guys no, gamiton no.
Tsaka mama ko. Gamay man siya, wide man eh. Wide ba? Wide. Wide siya, oh.